Pipista. Okay, pista sa mga. Ito na sila mga busing. Oh, yung mga busing. Mga busing. Luya kay mga busing ha, mga busing. Luya kay mga busing ha. Pista man karon mga busing ba? Anak manok na dalaw. Ang deliver para mong karon. Ako na, ako na. Jesus. Oh. Oh, itu sama bagus sih. Ayo nyawa. Gabi kini kebutan nga bata yun mga buting. Gabi, ismay sa mga buting me. Nalista mi sa ilang balay siyang lola. Pagkaon pag-acting. Alright. Sugay. Dami na mistaw. Diyan nga balay na mistame. Alright. Okay mga bade, namista sa amin. Wala pa may customer, mamista sa amin mga bade. Okay. Dah mamista me. Uy, dagan naman dayo. Ikaw lagi magbenta ako. Wala na palong. Wala na palong. Ato katuraw gapon. Mista day gihapon ka. Di laos. Mista mi mabade mamista. Okay mabade. Happy Pesta. Profesyon Malat book. Pocket noon. Kaya may kayo wala tayo yubak sa motor ay. Tama ba di kaon? Mista ay na kayo. Kaya lami ba kaya ani ha? Sus nakaagbat na sa kuglauya gido sa pista. Talagsar yung pag-aagbat og lauya sa pista.
na pizza ulo ang Brian. Wala ka bulan ha? Isa. Yung Brian ko na itong pizza ulo. Kung tulo pa bok. Ha? Kung tulo pa. Dili, kuha na. Oo, tulo pa na iba. Tulo pa. Ha? Dili, ko na Gabantay, yung gabantay. window sa inyo. Gusto yung window? Ha? Gusto yung window? Gabantay ang kita ni Ate doon. Masulit lang isa. Kayo patro. Iwan kayo sa tagak. Kung na, gyapon niyo yung masira. Di ka lang plana. Di ka kadako plana. Pagkakulaban. Palami. Yes, we're beyond. Go, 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 go. Ali, pagkong tayo. Pagkong tayo. Diamond na punta ka nun. Diamond, dua. Dua. Diamond na dua. Ay, ay, kanina rin kilit, kilit, dali. Dami dari sa gusto nga rawan ang Kilit, dua, kilit. Uri na kilit. At na. Sulat ni dire. Dali, tagger. Wala Dali, ka dali. tunga, tunga, tunga. Ay. Sala? Isa lang, pilya. Dili ko. Dili ko tagger. Ay, bakit? Ah, baday tambok. Ay, ama. Pwede ra. Sa ano